atong leksyon karon, Music 1, Quarter 1, Module 4. Niini nga module, imong pagatunan ang paghimo sa makanunayon nga kumpas o steady beats, pinaagi sa pagpakpak, pagtapik o pagpikpik, paglakaw, pagchant o pagtugtog sa instrumento sa musika haong sa tingog nga nadunggan. Kini importante nga pagatunan aron ang pagbuhat sa usa ka butang sama sa pagpakpak, pagtapik, paglakaw, pagchant o pagtugtog sa mga instrumento nga nagasunod sa makanunayon nga kumpas o beat sa tingog nga nadunggan. Pagkahuman niini, makabuhat ka sa pagpakpak, pagtapik, paglakaw, pagchant o pagtugtog sa instrumento sa musika nga nagsunod sa makanunayong kumpas o beat sa nadunggang tingog. Mga bata, niining tungura, atong tan-awon ang chart sa usa ka chant. Atong sulayan og tubag ang mga pangutana. Base sa chant nga atong nakita, adunay pila ka kumpas sa matag pulong sa maong chant. Letter A, tinagurha. Letter B, tinagutlo. Letter C, tinagsa. Ikaduhang pangutana, sa unsang paagi imong mahibaluan nga adunay usa ka kumpas sa usa ka pulong sa matag linya o measure sa chant o awit? Letter A, adunay color. Letter B, adunay kudlit o badlis gipapindog. Letter C, adunay metro. Letter D, adunay bar line. Alang sa ikatulong pangutana, ang pagkamugna sa tingog nga adunay makanunayong kumpas gamit ang parte sa lawas mao ang letter A, pagdribol. Letter B, paglokso. Letter C, pagtapik o pikpik. Ikaupat nga pangutana, unsa ang parte sa lawas ang gamiton sa pagtapik o pagpikpik aron makamugna og tingog? Letter A, abaga. Letter B, siko. Letter C, kamot. Ikalimang pangutana, kano sa mahuman ang paghatag og kumpas o beat sa usa ka tingog? Awit o chant? Letter A, kung mahuman na kini. Letter B, kung paundangon sa magtutudlo. Letter C, kung musakit na ang kamot. Mga bata, nahinumduman pa ba nimo ang atong niaging leksyon? Sakto, ang atong niaging leksyon may tungod sa echo clapping. Ug karon, ato kini buhaton pag-usab. Musunod ka o pakpak pagkahuman sa akong pakpak sa gipakita nga linya sa chant. Sige, sugdan na nato. Ikaw kunubi? Very good. Sige, ikaw na po. Sakto! Karon mga bata, atong tan-awon ang bulagway sa usa ka chant na adunay kudlit o badlis patindog
ibabaw, imo makita ang mga kudlit o badlis gipatindog aron makagiya kini kanimo sa pagtapik, pagpakpak o pagkumpas sa usa ka awit o chant. Kini nga mga badlis nagpasabot na usa ka kumpas o beat. Atong hinumduman mga bata nga ang kumpas o beat sa usa ka awit gitawag kini og pulso. Nga maoy hinungdan nga mahulog lamang ang maong kumpas kung mahulog usab ang maong awit. Aron mahimong makanunayon o steady ang atong kumpas sa usa ka awit o chant, mogamit ang mga musikero o bar lines, ang badlis na gipatindog sa dili pa ang mga bugat na kumpas. Ang kalang na namugna tunga sa duha ka bar lines gitawag kini og measure. Maihap ba nimo kung pila ka beats ang anaa sa matag measure? Sakto, adunay duha ka beats sa matag measure. Mga bata, adunay pipila ka pamaagi sa pagbuhat o pagpakita sa makanunayong kumpas sa usa ka awit o chant. Ug karon, atong buhaton kini pinaagi sa pagpakpak, pagtapik ug pagpikpik, paglakaw, chant, o pagtugtog sa mga instrumento. Pananglitan sa pagpakpak. Usa ka badlis alang sa usa ka pakpak o usa ka kumpas. Sa pagtapik o pagpikpik, usa ka badlis alang sa usa ka tapik o usa ka pikpik. Sa paglakaw, pinaagi sa pagtikang sa tuo o walang tiil dungan sa ritmo sa awit, kini makabuhat sa tinagurha o tinagutlo nga kumpas. Sa chant, dungan o balik-balik na pagbitok sa mga pulong o hugpulong na may ritmo sa pagkanta o pasinggit na pamaagi. Kini kasagara nga buhaton nga grupo o hugpong sa mga tao. Pagtugtog sa instrumento. Adunay daghang klase sa instrumento sa musika ug apil na iniini ang mga instrumento nga nagtugtog o naghatag sa beat o kumpas sa usa ka awit o musika. Kini ang gitawag nga mga percussion instruments o mga instrumento nga motingog lamang pinaagi sa pagtapik, pagtuplo, o pagbangga sa usag-usa. Kung pananglitan wala ikaw na ini ang mga instrumento sa balay o sa eskwelahan, pwede ikaw mogamit sa ubang butang puli niini. Mga butang nga anaa sa palibot apan dili makadaot. Sama sa limpyo nga lata nga adunay taklob, sticks, sarsa, plastic, o uban pa nga pwedeng makahatag og tingog para sa kumpas. Mga bata, atong tun-an ang mga musunod og ato kining buhaton. Samtang kini inyong litukon, idungan niini ang pagbuhat sa makanunayong kumpas o beat pinaagi sa pagpakpak, pagtapik, paglakaw, pagchant, o pagtugtog sa instrumento. Mga bata, pamilyar ba kamo sa kantang Twinkle, Twinkle, Little Star? Maayo kung nakabalo kamo ni Ana. Atong gamiton ang maong kanta aron atong mapakita ang makanunayong kumpas o beat gamit ang pagpakpak. Sige, atong sugdan ha. Ingon aniun o. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star.
gamiton ang paghatag sa kumpas pinaagi sa paglakaw. Gamit ang atong wala o tuong nga tiil sa paghatag sa kumpas. Andam na ba ka? Sige, sugdan na nato. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Okay, so nahatag na to ang tono o kumpas sa usa ka awit o tiyan gamit ang atong paglakaw. Niini higayon ng mga bata, mogamit kita og instrumento aron sa paghatag sa beat o kumpas sa usa ka awit o tiyan. Sa kikaingon ko na kung wala kitay drums, cymbals, sticks, or tambourine, mamahimo kitang mogamit sa mga butang nga dili makadaot nga anaa sa atong balay, sama sa sticks o mga limpyo nga lata. Sama niini o karon mogamit ako og usa ka lata aron atong maipakita ang paghatag sa beat o kumpas sa usa ka chant o usa ka kanta. Ingon aniun o Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Okay! Alang sa dugang buluhaton, atong tubagon ang mga musunod nga mga pangutana. Kantaha, samtang naglakaw ka. Mamahimong magpatabang ni mama o ni papa aron awiton ang maong kanta. Sa unang pangutana, pila ang kumpas o beat sa awit nga leron-leron sinta? Letter A, tinagurha. Letter B, tinagutlo. Letter C, tinagupat. Ikaduhang pangutana, aduna bikini makanunayon nga kumpas? Letter A, oo. Letter B, wala. Letter C, siguro. Ikatulong pangutana, niini nga rhythmic pattern, unsa nga pulong ang midawat sa duha ka beat? Letter A, liron. Letter B, sinta. Letter C, buko. Ikaupat nga pangutana, sa kantang liron-liron sinta, unsa nga buluhaton ang gigamit aron makahimo sa makanunayon nga kumpas o beat? Letter A, paglakaw. Letter B, pagpakpa. Letter C, pagchant. Ikalimang pangutana, sa imong huna-huna, mamahimo bang gamiton ang kanta nga liron-liron sinta alang sa tinag-upat na kumpas o beat? Letter A, oo. Letter B, dili. Letter C, dili klaro. Sayod ako nga daghan mong datun-an karong adlaw. Sa makausap pa, ako si Teacher Lynn nga nag-ingon. Ang bata nga maningkamot, taas og makabot.
Daghang salamat sa inyong pagpaminaw o sa inyong partisipasyon. Hantod sa sunod kita. Bye!